Formal na nga gipirmahan sa gobyerno sa Pilipinas ug Japan ang Defense Cooperation Agreement. Ang signing nahitabo dito sa Manila kagahapon, Pebrero 29. Gilagdaan ang maong kasabutan nila ni Defense Secretary Voltaire Gasmin ug Japanese Ambassador to the Philippines, Kazuhide Ishikawa. Ubos sa maong kasabutan, musupply ang Japan ug mga defense equipment. Apan wala pa gidetalye kung unsa nga specific nga ekipo ang mahatag sa Japan. Hinuon ni offer ang Japan og surveillance aircraft. Mato ni Gasmin nga labot sa pag-supply og defense equipment og bagong teknolohiya, ang maong kasabutan nagtugot usab sa duha ka mga nasod nga magpahigayon og joint research og development projects. Tumong sa maong kasabutan mo ang pag-contribute ngadto sa regional peace and stability, labot sa pagpakusog sa defense capabilities sa duha ka mga nasod. Dugang ni Gasmin nga wala gihimo ang maong agreement tungod sa tensyon sa South China Sea ug dili kini kontra China. Ang tensyon sa South China Sea nagpabiling security concerns sa Pilipinas ug Japan kinsa aduna sa territorial spot labot sa China. Ang Pilipinas mao ang pinakaunang nasod dinhi sa Southeast Asia nga nagkanaay defense agreement sa Japan.